Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kun modawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-ana gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin ni ining butanga. Unya dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan nagkauyon sa pagpilig mga tawo sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan. Ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may magsakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadalangan ha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasonon gawas sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios ni dugo ni mananap nga gituok. Ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspe ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini ug may napulog duha ka ganghaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may 3 ka ganghaan, 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amyanan ug 3 sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad ibabaw sa napulog duha ka sukaran ng bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero maumay templo didto. Didto wala na kinahanglana ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero maoy suga didto. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. May gugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtutudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo,
aron inikay tabo niini mutuo kamo.